today's video mga kapobre kay nasaag mami din he. Aw, mao na ni. Oh. Nganong gihulbot pa man na sa pansyon. Ay, ilunod mo niya. Hello! Nami din sa Qatar. Ug sa walalaan mga kapobre ni proceed na mi sa unahan kay naa daw ang traktor diri og pinakadakong lamok sa tibuok kalibutan. Ayan ang tantanga kay magilmit man. Wala man taga-sakay. Huwag ka sakay nga magkuha tatong dagko kay nga motor. Naman tapaingon. Ikaw dre angkas ako haglo ko Palangoy na to. Di ra nagyanan nila dai. Naman tapaingon. Mage. Dito pauli. Ana. Smile. Me. Anong ning kwa makasa lungon hoy ning gawas. Ah, surutot ni. Strong piece. Ah, isrumpis. Hypnotize. Hypnotize ba sa tao ba? Kinay mo masugid na Ah, hulong man sa tubig, pinaka isog ni. Busog nga. Ah, manumbag. Ya ara mas isog pa kanoy buang. Galok na manuon. Hoy, labing-labing nga para si Manoy kay kasilos. Okay sa akong madala. Iya. Oy, tara. Ari dai Sandra, dai, tara dai. Kuan sila ni prinsip. Makabong ha. Ayaw. Samaki. Maot mana. Tura mo gani mo. Tura man ko do. Ay, narami yo. Ayo lo. Dile. Dai lauman mo pandiis dai. Aba ba hoy. Pare-pareha jud ka to, balik ka. Balik ka kay, balik ka. Let's go! Balik na. Ano man iday? Yung gawira. Ah, wala pa pala ano eh. Daan man na. Kani ba ka? Nakasala na ka. Daan na. Daan, di mo lagi dagan gini ha. Sakay na. Di ba putol ni? Dili lagi na putol. Kisa kay na hina lang. Unsa day na imuha gabas? Gigi. Babali na kasapa. Dili ba? Lamok. Lambok. Lamok. Lamok ka na ko. Hamiren dunggan. Tunggan. Hamiren. Der istoryahe. Eh na kumusta naman ka na? Istoryahe ba? Istoryahe. Di mo na mo tingog. Hindi mo kasi pamag magabi, gabi gihurot ko sa lamok. Kaya hindi ka lamok, wadyo ko kakato. Sa mo nakaamong. Na. Og diring napita, perti na namong lipaya kay naa na. Dung. Ala, ako aling gauna. Hala. Pwede. Ina lo. Lubaga daw. Amin. Okay. Amin na pod. Kana siya, Abante. neutral. Then, sige. Biraha. Kana, ana siya, maram, then, i-ana ni mo muna yung paabante. Pag i-ana na siya, neutral. Pag i-ana na po na siya, paatras. Ay sos dali ra man kayo di ay. Darao, kana, abante na ta. Oh. Kila luwa. Nang tunga. Dara. Sige lubag. Ano, isa. Amay. Wala na. Ay, isa kay hampas. Ang tapaingon. Amam break ka. Ano lang sa Ay sasip. Ampo daan ba? Dung dito ka dung. Ay, pangurus. Ay, murus ay. Kaya mo palagan dai. Katara pislit daw da. Kana. Ayaw pistita para mulong ta. Oh. Then, og mo bring para. Di man ni mao anahon, dili naman pistito. Wow. Lubag. Kung kuminor, Uy, ano to? Gusto mo bisnet ka naman ritso kanito ba? Rito ba rito? Ang break, ane. Wala ka niyo. Oh, dala naman na i-break di ay. try sa talibot daw. Di, palito.
Atras, bala. Kambyada ba, kambyada. Oh. Pinakalas. Kambyada. Okay, gipa. Yan, bilang isa. Ayaw, neutral na. Oh, kana. Ayaw. Kana to. Oh, kana. Eh. Oh, atras. Gago. Ate. Gus ka ba? Atras. Ala yo. Buwa kami pala di driver ug kuan. Taka neutral. Itanong pumayo, day. Bantay. Liwag ba, liwag. Ugayay bro kag di driver ug kuan oy bangko. Kami na ba, hindi liwag. Muliwag. Mataan na mo ba? Lubag yun. Bahaya. Iliko day. Ini tu bagaya. Kir semua ya. Ah, may problema na may trabaho na mo ni. Ah, lagi po. Manguban, kabalor kun man manguban re. Aw, kani wala ni. Muhagi pa rin sa mga gamot. Ha? Kay kanang namang ko'y magpakuan sa daan. Buk. O pasulayan sa daan ba? Tuh, dili ko. Dili mo gud ako makuanan. Ayaw, di mo na mo liwag. Di ko kabalo jud mo kontrol. Dili kita. Oh. Dili ay. Ah! Ilay ba nani? Ah, Bayad na. 50 ni. Isa. Isa ka tuyukan. Dili. 30 minutos. Kailangan galing paspas para paspas ko. Tuyok. Oh, lagi. Luya. Isa na katuyok ka. Happy adventure!